Unsa to ingon ninyo girls? Maong ganahan mo mutan-aw og mga K-drama kay cute kaayo tan-awon na mga Koreano. Labi na gyud og mo smile. Nganong adto pa man gyud mo sa Koreano? Nganaan naman ko. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の dreaming が忘れないで O di ba? Cute kay kamo dag smile no? Unya crush, nalipay na ka. Nga naimo na ko. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の dreaming が Yeah. Eight seconds. Six and a half hours later. $12. Hello mga kasuwang. So karon mga kasuwang pagwapo ko kay magawas sa balay maglaglag tatong gawas. So magawas ta. Eh kapoy na ko puyo ni balay. Gawas ta. Lagyo. Bahala kay. To mga tanod, mga batignaw, mga tanod dire wala ginungdan. Kahit na. Kiing na di mo gawas, let's say. Kisa mo gawas na. Gawas mo. Run. On your own, and here it goes.